Mahal na inahan sa kalangitan, ikaw ang amang tinasalihan. Sa adlaw nga tanan kami nagsambit, kanimo among minahal nga inahan. Sa dugang grasya kami karon nagaulan, ug sa panalangin nga gikan sa imong anak, ang bugtong si Jesus na anak sa Dios, nagilalang diha sa imong sabakan. Diwata inahan ang among halad, mga bulag kami sa pasalamat, tungod sa kanunay mga pag-aman, kanang pinanggaling mo mga anak. Sa dugang grasya kami karon nagaulan, ug sa panalangin nagikan sa imong anak, ang bugtong si Jesus na anak sa Dios, nagilalang diha sa imong sabakan. O Maria, ikaw ang inahan, ikaw ang among This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family.
Mr. and Mrs. Rene at Nanit Avila and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family. Sa ngalan sa Mahanog sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaakan ninyo. Ngayon may buntag kaniyong tanan. Karon anyan kita sa ikakatluan nga Domingo sulod sa tuig sa ordinaryong panahon sa kalendaryo sa atong simbahan ug usab karon Domingo gitawag og Prison Awareness Sunday, no? Kini usab pag-awhag kanato, no? It is our opportunity to pray for our brothers and sisters nga naa sulod sa prisuhan, no? Atong ilakip sa atong mga pag-ampo usab sila nga wala karon dinhi, no? Naa sa bilangguan. Ug armandam kita pagsaulog ni Santos nga misa atong hinumduman ug ginulsulan ang atoang mga kasalanan.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit. Magampo kita. Gamhanan ug walay katapusang Dios, liguna ang among pagtuo, paglawom ug paghigugma, himua nga buhaton unta namo sa mahigugmaong mga kasing-kasing ang tanan nga imong gipangayo kanamo. ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinotlo gikan sa basahon ni Sirach. Ang Ginoo makiangayon o dili siya magpakita og pinalabi. Wala siya magbaton og daang panghukom batok sa kabos. Kun mayo sa katawo nga nagampo nga siya gilupigan, ang Ginoo mamati kaniya. Kung ang mga ilo o mga biyuda magampo, sila iyang tagdon. Alagari nga mahinangpon ang Ginoo, og dawaton kaniya. Ang imong mga pagampo moabot hangtod sa kapanganuran. Ang pagampo sa usa ka tawo nga paobsanon, musaylo sa mga panganod, og magpadayon pagsaka hangtod moabot sa Ginoo nga labing halangdon. Diin magpabilin kini, hangtod iyang tubagon, pinaagi sa paghimo nga ang hustisya matuman, og ang mga sad-an silutan. Ang pulong sa Ginoo.
Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon, ang iyang kadaykanan maniya kanunay sa akong bakbak. Maghimaya ang akong kalag diha sa Ginoo. Makabati ka nako ang mapaubsanon ug malipay. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Ang Ginoo nakigharong sa mga nagbuhat og daotan, aron mapapas ang ilang handumanan dinhi sa yuta. Sa pagtuaw sa matarong, nagapatalinghog kanila ang Ginoo. Ug sa tanan nilang mga kalisdanan, giluwas niya sila. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Ang Ginoo haduol sa mahinulsulon o kasing-kasing, ug luwason niya ang mga naguol. Luwason sa Ginoo ang kinabuhi sa iyang mga sulugoon. Walay makasala kanila nga modangop kaniya. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Kinotlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Bahin kanako, miabot na ang takna nga iula ang akong dugo. Panahon na nga mubiya ako ni ining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang papagkiglumba ug natapos ko na gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. Ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan. Ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlaw, iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga maghuhukom ug dili kanako lamang, kundili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Sa una kong pag-atubang sa hukmanan, wala gayoy mibulig kanako. Gitalikdan ako sa tanan. Hinaot unta nga dili sila pakasad-on sa Dios niini.
Apan ang Ginoo miunong kanako, ug mihatag kanakog kusog, aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo. Ug giluwas ako gikan sa bakba sa leon. Ug luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan, ug dadon ngadto sa iyang langitnong gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Gisugilon usab ni Jesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tao ug nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pag-ampo. Ang usa Pariseo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang Pariseo nagahin o naglain pagtindog ug nagampo. Nagpasalamat ako kanimo, O Dios, nga ako dili hakog, dili limbungan, ug dili himbabay, sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo, nga dili ako sama niya ng kobrador sa buhis. Nagpuas sa ako duha ka adlaw matag simana, ug naghatag ako kanimog ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis, nagtindog sa luyo o layo ug dili gani muyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya mingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang Pariseo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos, ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Father Bong, makaigsunan ko din ni Kristo, may buntag kanyong tanan. Pasensya kaayo kay murag akong tingog di pa gid maayo, no. Si Father Charles Cole, no, ni text nako ni adtong niaging adlaw nga di siya kahimo sa maong misa, no. Karong adlaw mo na nang hangyo siya nga ako lang sa mo misa karon. So mana nga ako mo'y na ingon tag mihimo nini karon nga misa, no, instead of Father Charles Cole. Siguro para sa ko apod nga bahin, privilege po ni nako kay this is my first time, no, to celebrate mass here nining maong, no, chapel nianing maong lugar niya. Mao siguro sad ni my first time sa nako mo celebrate sa misa, no, atubangan sa mga igsuon ako nga
kamo, no? Diya sa Oasis of Love. Ako kay batch 82 man ko siguro, no? Nagtabi mi ni ate ganina sa Luyo. Batch 82 ko sa Oasis of Love seminar. Kumana nga privilege po ni nako nga mohatag nining maong mohimo nining maong officiate nining maong kasaulugan. Magigsuon sa atong pamalandong karon, magbase sa mga pagbasa, no, nga baguhay lang gibasa, no, sa ato ang mga igsuon. Kini nagpunting mahitungod nining tema, no, humility before God. Kining pagkamapaubsanon, kining pagpaubos atubangan sa Ginoo. Unsa man kining pagpaubos sa tubangan sa Ginoo? Unsa man ta when we face God, when we pray, unsa may atong attitude atubangan sa Ginoo? Siguro una kining emptying and surrendering everything to God. Kini bitong bakante or kini bitong pag-surrender, pagtugyan sa tanan ngadto sa Ginoo when we ingon tag moatubang ta sa Ginoo, ato ang bakantihon, ato ang itugyan tanan, including our sins, including our whole selves. Tanan, no, kung mo ampo ta sangpit ta sa Ginoo, una sa tanan, we need to empty ourselves. We need to surrender everything to God in order for God nga mulihok sa atong kinabuhi. Sa Ebanghelyo karon nga ato nadungog nato ang kining duha ka mga tao nga nagampo sud sa templo. Una, kining Pariseo nga confident, no, in his own righteousness is contrasted with the tax collector who humbly begs for mercy. Before we dig deeper in our reflection, mas maayo siguro kung ilailahon nato kinsa ning mga tawhana. Kinsa maning tax collector, kubrador sa buhis, o kinsa maning mga Pariseo sa panahon ni Kristo. Una, in tax collectors, also known as publicans, were individuals, often Jews, employed by the Roman authorities to collect taxes from their fellow countrymen. They were seen as collaborators with Roman occupiers and were known for extorting more money than required. So, their methods were considered unjust, and they were often associated with sinners and social outcasts. So, mo ni sila mga tawhana nga gingon nato mga makasasala kay nganuman manikas man ni sila kuno, no? Especially sa ilang nature's trabaho, kubra sa buhis, no? Kubrador sa buhis. So nagi tendency nga manikas, no? Maningil nga sobra sa required sa balaod nila kaniadto. So mo nga they were considered yung tag sinners and social outcast. In fact, Matthew, also known as Levi, was a tax collector. Was ingon tag who became later, after conversion, become Jesus' disciple. Zacchaeus, also a chief tax collector, who repented and made restitution after encountering Jesus. Kay ngon sa ta nga dili tanan po di ay nga mga tax collector nga mga makasasala nga wa naghinulsol. Naasay mga tao nga mga tax collector nga nagbasol ug naghinulsol sa ilang gibuhat nya ni sunod ni Kristo niadtong panahon. On the other hand, kining mga Pariseo were prominent religious and political group within Judaism during the Second Temple period. Makaingon ta nga kining mga Pariseo mao ni sila mga tao nga naa sa posisyon. Mao ni mga tao nga naa sa taas nga bahin.
sa katilingban. The name Pharisees likely comes from the Hebrew word separated ones, reflecting their emphasis on ritual purity and separation from anything considered unclean. So niadtong panahon, kining mga Pariseo, they considered mingon taog experts aning mga balaod. Nga gi-considered sa nila nga sila mo expert sa mga mingon tag ritual niadtong panahon di sa templo. And gani they considered mingon tag separated ones nga lahi sila sa mga tao nga ubos. So naay contrast between the Pharisees and tax collector, distance between them. Gani, the Pharisees strictly adhered to the law of Moses and the oral traditions, believing these traditions were handed down alongside the written Torah. Yung tag Torah comes from the Hebrew word Torah, which translates to instruction or teaching. So nga kining mga Pariseo, mga experts na sila sa balaod, experts nila sa mga pagtulunan sa ilahang tinuhuan. So kay experts man, gisaligan, mga edukado sa ilahang panahon. They emphasize personal piety, tithing, and ritual purity. In the New Testament, often portrays kini mga Pariseo as opponents of Jesus. They were criticized for legalism and hypocrisy, focusing on the letter of the law rather than its spirit. Mao na nga kaning mga Pariseo tungod pod sa ilahang pagka-expert sa balaod, nalimtan na lang pod ang kasing-kasing, no? Nalimtan na lang pod ang kaning ilahang kanabitong kaning gitawag natog mercy, compassion, kay more on focus sila sa balaod. Mga igsuon, at the end of the gospel today, Jesus makes it clear about the two persons in prayer. It is the tax collector acknowledging his need for God, who goes home justified. Ang kobrador sa buhis, gipakitaan nga diha sa ebanghelyo maoy nagkinahanglan sa Ginoo. Mao na nga kining maong pagkamapaubsanon sa maong tax collector echoes in our other readings nga gibasa. First reading, Sirach reminds us that God hears the prayer of the oppressed, not proud. Sa Salmo proclaims that the Lord is near to the brokenhearted and saves those crushed in spirit. Sa kaduhang pagbasa, St. Paul, in his letter to Timothy, speaks not of his own achievements, but of the Lord who stood by him and strengthened him. Ngigsoon, unsa may mensahe niini karon nato nga panahon? What does this mean for us, brothers and sisters? This means that our relationship with God is not about boasting ourselves or comparing ourselves to others. It is about recognizing our own imperfections and turning to Him with sincerity and humility. Kung mautubang kita si Ginoo, una sa tanan, ato agyon ang kunon ang ato ang pagkamasalaypon. Kung atubang kita si Ginoo, ato gyang kunon nga kita wa gid tay mahimo wa ang Ginoo. Mao na nga sa sinugdanan nining santos nga misa naginulgi ato giginulsulan atong sa nagi Kyrie, no? Before we receive God in this Holy Eucharist, we own nga kita makasasala, nga kita maghinulsol sa atong mga sa. Mao nga before we receive Jesus Christ, before we receive the body of Christ, ato agi yung gilitok, no? Sugod sa misa nga kita makasasala, nga
nga kita angay mangayog pasaylo sa Ginoo. Naman namang igsuon, all of us, whether rich or poor, like the tax collector, we must approach God with a humble heart. Madato mapobre, walay kalahian, kung matubang ta sa Ginoo, kinahanglan kita nga magpuubos sa atong kaugalingon. Acknowledging our need for His grace, for it is in our weakness that God is strong. It is in our humility that we find His mercy, and it is in trusting Him, not ourselves, that we are truly justified. Kay kung dili ta mahimong mapaobsanon atubangan sa Ginoo, mura maggihimo na po nato nga kita labaw sa Ginoo. So when we pray, when we go to Mass, nga naagid ang gitawag nato humility. Matud pa ni Saint Therese of the Child Jesus, the more we become little, the more we become small, the more God become interested to us. Nga the more kuno ta nga magpagamay o magpaubos sa tong kaugalingon, the more sa kuno nga Ginoo mahimong interesado nato. Una nga kabantay mo kung gamay kaayo nga butang, atua ginang tutukan ug gini atua ginang ipaduol ang ato ang pananaw aron maklaro. Nya matud pa ni Saint Therese nga the more we become small, little, the more sad kuno nga ang Ginoo mo paduol nato. No, mo klaro nato. Nya man namang igsuon, as we continue this Eucharistic celebration, no, let us pray not only for ourselves but for others, that we may cultivate this grace of humility so that we may always be open to God's love and mercy. Hinaot pa unta. Palihog, manindog ang tanan. Karon atong ipadayag atong hiniusa nga pagtuo, nagatuo kami sa usa ka Dios nga Amahan na makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya na nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Usa ka nasudnong pagtuaw alang sa kaluoy ug kabag-uhan. Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan. Nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong didto sa labok sa atabay. Uban sa mahinulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami o Ginoo.
Sama sa giampo ni Propeta Baro, nakasala kami batok sa Ginoo, nagmasupilon kami, wala kami napatiglingkog sa iyang tingog. Pasayloa kami o Ginoo, sanglit pinaagi sa among mga pakig-uyon-uyon, ginagmay o dinagko, gitugutan namo nga mukaylap ang kagitgitan. Pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-ariglo o tigpatuman sa trapiko. Pinaagi sa pagtugot sa mga bakak o panuis diha sa media. Pinaagi sa pagdawat o mga donasyon gikan sa manangawat o managpahimulos. Pinaagi sa pagtabon sa inustisya diha sa pagpakahilom o panginsayon. Pasaylua kami o Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan nga maoy mulumala sa among katilingban. Kaluy kami, O Dios, sumala sa imong malutayong gugma. Lulumos kami, Ginoo, diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo. Apan ang dugang kadautan, mao ang mga masamad nga among gihiagom sa among kaugalingon. Iskandalosong budget insertions nga naghikaw sa mga kabus ug pondo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon o kaayuhan. Gimaong-maong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matin-anong kalambuhan. Politikanhong dinastiya nga daw bag-ong nagari-hari nga mga agalon. Hinungdan nga among katawhan nagpabiling kabus o nagsalig lamang sa mga hatag-hatag. Usa ka adunahang nasod nga naunlod diha sa mga buhis, apan nabalhog sa kapobrehon, pinaagi sa pagpamulitikang binayran. Kang tanan, kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan, magpahiubos sa ilang mga kaugalingon, ug magaampo ug magpangita sa akong panagway, ug motalikod sa ilang daotang binuhatan. Ako gikan sa langit, magpatalinghog kanila, ug ipahiuli ko ang kaayo sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo o gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy, o sa paglakat nga mapobsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawad-an o paglaom, kay gimugna mo kami, o Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundili alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami o gisul-uban o bag-ong pagkatao diha ni Kristo. Kitang tanan, Mamarika Espiritu Santo, baguha ang panagway sa kalibutan, baguha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nga ni kanamo ang kaisog aron mabuntog ang kahakog sa bahandi o sa gahom. Ug buhia dinhi kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunongon, pagkamaluluyon, ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod ug usa ka nasod nga Pilipinhon, diin mo patigbabaw ang kamatuoran, kaangayan ug kamapanguron. Tanan. Tanan, Ginoo kaloy kami, Kristo luwasa kami, Espiritu baguha kami, pinaagi sa pangalian ni Maria, mahal nga Birhen sa Santo Rosario, among gisalig ang among pinalangga nga nasod, nganha sa imong mga kamot. Amen. Palihog maglingkod alang sa paghalad.
Mangigsoon pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawata ang mga gasa nga among gihalad, ug gitugot nga kining among pag-alagad, maghatag kanimo og himaya, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Sa imong himaya, Hosana, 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 sa kahitasan. Santos gyud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an, ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo,
sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iulalang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo XIV among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinamdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malauman nga mapanahaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga dahigon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatang ka na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuok, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa amo mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga pasulay. Hinunua luwas
sa kami sa dahutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaakan ninyo. Karon atong ipakita ang timaan sa atuang panag-inigsunay, ang panagdait. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas.
Magampo kita. O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among naambitan niining sakramento, ug himua nga kining among pagsaulog sa misa, magmabungahon dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Atong pasalamatan ang mga tao nga niabag sulod ning santos nga misa, ato sa tuang mga lectors o kantor, sa tuang mga kolektora, sa tuang mga lay ministers, sa tuang mga sakristan, sa tuang choir nga si Father Bong nasad karon ni celebrate. Tagaan to sila sumasipang palakpakan. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa ninyo. Palihog iduko ang inyong mga ulo alang sa panalangin sa Dios. Ginoo, itugot sa imong katawhan ang imong panalipod o grasya. Hatagi sila sa kaayuhan, sa kalag ug lawas. Hingpit nga gugma alang sa usag-usa. Ug himua sila nga kanunay nga magmatinumanon kanimo. Itugot kini pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadaan ninyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Agambahan kita karon, mga anak sa Diyos, mabulahan kitang tanan, sa iyong bendisyon, atong daygo ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon. Mayong buntag pag-usab ug have a blessed Sunday, everyone. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family. Discover the beauty